Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah. Candidate. Candidate number 1. Oh yeah. Candidate number 1. Nakitigi ta karon sa kuan Miss Cagayan Coronation Night. Hello, Sentalan. Daghang ko'y nakita nga mga ka-BBS nga ga-comment-comment po dito sa Miss Cagayan. Oh mo. Di aya. Na yung mga ni-comment nga, guwapa kay ka Miss Grayan. Kulba sa niya to. Kulba sa niya itong mga ka-BBS po, no? Muhirit sab. Hirit po. Pariyagin mo sa inyong mga ka-BBS niyo rin. Ay, may gabi na to, alas 9:05 na Agosto 27, Esperanza Fiesta. Daga na kayo nag-text sa ako kung maigsong mga baboy. Nangayon na sila tabang. Brother Bern, wait! Tabangi mi kay wait! Kaya ihawon na mi. Patay na. Mas may na lang din ang mga mawadag trabaho kaysa ihawon may gala. So looy kay dispiras man karon tingko na mo bining lami sa unang panahon no kanang mga dispiras diya man ang mga sugba-sugba kanang mga atay nga labas pa kayo tayana ras baga hiwa tuyas kanang inom dayon presko kay ba presko kanang gasukol pang atay ba malamang si Maria wala po kay experience na kay rich kid yapon ni Uy, sober siya. ay pa-cater naman na sila pa-cater na social pag-cater cater na sila Actually, like, I'm not so familiar with atay. And Well, atay. si atay Sabo kay Maria The atay porok. in the porok ang porok niya ay porok gina porok Diyos ko marin Ota na. Dili na ko na sa laota na niyang spelling. lay ang porok sa porok katawa may gana si Poppy karon agay tuwa na po kang Miss Hamis tuwa kang Miss Hamis si kuan karon si Fofi Basin, posible Apil mo nata siya sa kuan. sa staff Production. Apil sa siya Miss production. Cagayan Sa pwede Ayan, go Poppy. di na lalim ilang trabaho karon Super challenging as in. challenging ka na ilang gibuhat karon nga digital wata ka balon sa mga ganap ana sa editing Sa first pag yun, diba? yeah pinaka-primero yun na siya nga first good nga mo na nakalamian ni nga first kay pinaka-primero gyud kay usahay tama ko yung mga primero nga dili first kanang abi niya siya ang primero pero di siya ang first dili siya first Hoy, kakala mo. Sudlanan maguna sa mga phone, sa lipstick. first man na siya first Okay. Wow, sa lang remote, Ito, hilas kayo. Aircon. Huwag na bigil guys ha Hilason sa inisa. Ito siya. dili ko ganahan magbibigas kung walay dili siya on Mao ba? Wow. Panington maguna. Ela, pakikuan sa number 16 sa palihog ang aircon number 7. Wow. Nabikil. Centralize ako Centralize. pero kano naging memorag mo kuan gamay sa imong buhok Maria murag nalabyog lagi sa gamay Sa din yung aircon ka lang na blower? Electric pan na mo Maria. Parang nasa kong hair. nakatutok ang kuan Wala. Maila na mong electric pan kay unay mo ana sa Lumano. Hindi na. Actually, poor good me in real life. Wow. Yes. Kabalo mi ana man mo sabot mi sa imo. Uy, batay lang joke. Pila ka basa-basa story nga wala ka nga imo. Murag nabali. Murag lagi ni nabali lagi ni. Kuski ka may mo herp up daw ka may herp. Sige, teka muna. I-acknowledge na nato netong mga ka-BBS nato nga mga sayo kay mga suki kay mga gala perti kay mga primerong bola sa primerong dagdag wala kaswati woy nila badot sa midot sa mga gala. Woy nila jud boy kaswati woy. Woy nila may gala. Woy nila numero 3 sa mga ang G's may mon 5. Ay. May mong piryahan. Alright. Sige daw ato sa ni shout out sila. I-wash out. Shout out. Ayan, who is Sean? Danielle Uy, Palarca, nag-start, DJ Slim. One, alam mo si DJ Slim na pa siya pa-picture talaga nga may kadate. Yes. Do ay palabig dikit sa gwapa do kay malibakan ka do.
Uy, grabe siya. Dili pa the friends lang nagpicture. Riza may hi. Ampo ko niya ada before matulog. Wag gid tay lingaw. Ay, nana sila yung mga Unsa daw? friendship dere. Nang sila yung mga Sila friendship mga group goals. Friendship na si Riza may gati Adele. Hello. Lahir And agad sila ba? Arnold Taraya, I miss you so much. And Ay, welcome taray back naman. again. And happy Wow, fiesta close. daw. Close sila mga gala. Oh, dugay kay. Oo, si Reese Ann Capio. Hello. Kakuan po sila, ka-friendship na sila ni Adele, Riza, o Reese Ann. Hala, uy, lahir agad nila mga grupo ba? Na ano yung mga nabuo nga mga friendship. Kang Christian Flores, pa-shoutout ko sa kuyab si Perle Busano. Ano siya pangalan? Na Team Spotify. Kisa na si Perle? Perle. Perle? Man tanan. Perle. Perle Uy, yun? Team Spotify Or po sila. Ayan, hello. And Jaini with the Rose. And si Alphonse Wikiriabas Kwanza. Sama kayo ni mo pasakay ha. So fresh do. Amo ka. Siya rin kinag-ingon ba? Actually, cousin mi ni Alphonse. Wow. And Hesperiday, like any day. Hesperiday. Mga pangalan, Hesperiday, like any day. Mylene Terrigoza, hi Joe, we miss you. Ay, salamat guys. Kabalog ko. Kani sa team Basing member sa Gawins. Basing member ni sa Gawins. Duda ko lang. Jimboy Ma. Hagunal. Sexy Maria na po, guys. Saba mo. Stop for good Lagi morning. na sa mga uto-uto eh. Dennis Pagalan. And hi, I miss Cagayan na. Ano sabi? Fiesta na tomorrow. At Cebu right now, di pa kaulid tungo to sa COVID. Mary Jo Angelino. Hi. Karil Zell. Sa do? And Aris Manuel Kagaanan. And Dante Pilapil Melendez Jr. Generic Manggod Aguapa Maria. Hala. Wow. For sure, Generic na daw. Oy, Sure. yapilos ka. Tanan de Maria out. Oo, tanan Maria. Alright, so piniapas si Clayton and Lim. Ay siya, hi Maria. Sa daw? Guys, ay siya, hi Maria. Hi. Thank you. Share you guys. Share na guys. Area. Landi. Ayan. And Laryang, hi Laryang, dito sa lake. Hi Laryang, we miss you. Ay, sa tanan, kaway-kaway. Kabalon ako. Asa kisa to ako nakita nga BBS nga na dito sa kuana, nara oh. Si Dante Pilapil Melendez Jr. Mo ni siya ako nakita dito. Hi Gray Ann, you're so beautiful. Saan mag-check ka muna? Saan mag-check ka muna dati ay Melendez Jr. Audi ay ha. Sumangil ka sa bang. Sige, ginapa sa kikipagdanasa diya. Oh, show po. Ako'y mamantay din sa mga nag-share. Naka-on ko. Pretty mega na. Grabe kayo. Nakatutok. 24 oras. Duwan ni ka phone. Oy, mga tagtagalon. Siyempre. Yeah! Bayad na ba ko, Seymour? Wala pa. Ha? Di ba pa nakabayad kang kondemi? Sige lang kayo. Musulod mang sweldo, ma. Musulod mang sweldo, ma. Ang last na ko nga sweldo, musulod man ugma. Sumabayaran dyan na. Hindi ko na po September 10. Ano pa ba September 10? Ano pa dahil September 10? Second to the last. Okay, second to the last day. Expect ko. Hindi ko mag-assume. Agoy ginoo ko na unsam. Agoy ginoo ko. Atsa mo na. Wala yun. Mga pinaana-ana ba? Uy, so. Swimsuit na. Swimsuit. Nagtanaw na mo sa Miss Cagayan karon. Swimsuit competition na ba na? Dili pa. Nani pa casual man siguro ni. Casual. Oo. Wow, grano ba yan? Kaya nga kaya spy ko din na wala spy. wala po naka-attend gidana ba? Oh, may tama man di ka. May nalang po Maria di ka maigo sa screen mga yan, Maria. Uy, sobra siya. Perfect Kulang ang green screen. Igo kay mo sa screen. Yes. Tinod yun na. Wala ko kita ka ng liong na ako nga oh. Gamay na kayo na oh. Sige. Liwang na ko. Ako man na daw swimsuit. Hi, Isaiah Adana. What's up, guys? Yeah, what's up? Okay, nanapot tayo ilain letter karon mga igala nga ako na-receive and hopefully Yan. tana matagaan ninyo o pagtagad mga igala.
Tagdon na to. Nako. Dyan Jo na. ha, daghan kag na-miss na basa Yeah, sa story. Ang bulang ko ang gabasa-basa Safe ka. man eh. Safe ka. Ako tangi safe. kabalo man ko antugod mo tang kabalo ko nga sa ako tulag pak. Mo nang gingon ako sa imo ha. Sa mga tapos ang atong kuan. AV. Mga tag pagyapunta karon og 500 nga GC. AV. Alright? Wow. Mga tagtao. Siyempre, ang ilang tubag, ang ilang makatubag sa kuan, dapat mamino sila sa atong story karon. Yan. Para Sige, sige. para Yung load natin para sa Load mga na po na. sharer. pero kailangan sharer sharer mo ha. Alright. Okay, so siguro no Load na to sharer. Okay. Worth 30,000 yapon. 30,000 na load, tulo ka book Yes, winner yes, sa yes. 30,000 nga load. Lain mi dire. Kani pag nga 30 pesos 5 years ni nga text o 5 years nga call. Unlimited ni siya. Basta ay lang kaninyo gamita mga gala. Bawal lang sa illegal i-text. Kaya na please may lang. kasabutan ani kung i-text nimo sa kakabit. Automatic Automatic maputol, din siya nga maputol. mawala. Tama mga gala. Bait naman, no? Nga namong kuan diri. Kanang dili dapat Wow. Nagbago Set na up din na mo mo sa noon. provider. Nagbago na gini silang duha. Ay, Yes, siyempre. yes. Minyo naman gusto siya, minyo na. No, sa katinood ni nga na kay Yung uyab nga. unang vintage. Sa katinood ni nga kay uyab nga senior ay lahi na kay kabi o lahi na kay ka. Na minyo na siya karon, happy na siya. Alex na nag-homeschooling na. Wala na ka naka-provide na kong laptop. Laptop. Teka muna before sa atong letter today unsay pinaka dakong issue ba karon? Nabay bagong issue karon? Duol kay ko sa NBA ERP. Ano na? Ha? Napo ba NBA? Wala na yung NBA gani. Mo galing. Oh, Kami mga Warriors fans, dugay rami wala nag-NBA. Kami ang bis na nakasulod na si LeBron. Kasulod na si LeBron. Wala na po. Grabe man ang grabe man ang krimen karon sa Orlando, no? Ngano man ang mga Sa motor. protesters sa na? Dili kuan niya po na ba about di po na sa ilang mga kuan kanang discrimination o racism. so- Ako Black Lives na ano. Kanag Na po gyapon isa ganina. Oo. Kagabi ina gipusin na black gyapon. Nanapon. Nanapod mo tong wala na dayon kay tungod ana. Nga issue. Grabe na mga isyuhan ng mga gala, no? Ngano mo nga black o white ra magina mo ginasagol yellow ana violet ganyan. Nganong sa color magina magbase ang pagkuano? Nganong wala man gid sa putot o Wa pa sila taas? na dong dago dugay na maka-exist sa ilang mga American or unsa ba? Mao galing. Dominated man gud dito ang mga white people. Pero mato pa nila ang original gyud nga Amerikano mga black ba ya? Sila Mga gid beauty sa American Indian, kanang mga Indian, kana. Mexicano guan. Mo gusto nang na coffee americano. Kasi it's dark, 'di ba? Mao ba? Mo nito. Mao ba? Mao ba? Nauto mi adto. Mao ba? Medyo nauto mi adto, medyo natuo mi adto, Pasawat. Medyo ni kuan ko ato medyo ni to ko ato gamay. Munang kita sa cafe americano kay dark. Mao ba? Dabaw sa kang racist ha. Dabaw sa kang racist. Joke lang. Wash out ka man to. Kanang racist ba dagan naman na kana ding ikaw lalaki ta nakasabay ka babay nga gwapa kaayo, di ba? Kansawon ning kulop pangitas laki. Gito tinuod ba? Apil mo na. Sombra na di ba na racist naman no? Isa ra gyud akong racist na experience ba? Hoy, kasaba ba na? Hop. Kana may eskwela to sa una. Oy, racist na. Recess na. Lahin ng racist sabay. Ano ba yan? Okay. Last na lang niya. Last na lang to nga yun. joke. Ito na ang ating, basta wala issue karon mura to. Sa Pilipinas, wala mga showbiz, sex scandal, wala yung nga ron. Wala pa sa na-release tong ako. Wala. Wait, update. Nag-apil-apil daw si Zebby. Sa laban ng Zebby? Aura Block Buknoy. Amo ba? Si Zebiana. Ang panagtigi sa mga yuya. Si Aura. Si Aura day kay Team Zebby. Day na siya. So, tulala ta. So, kinsa din na si Zebby? Mo gani. Kisa to na siya. Katong uyab, the ex ni Kasta Kliba. Kisa po na si Kasta Prinsipe.
Kailan ni... Kato nagkanta sa ito, ang baby ko. Sa'yo pa rin ang baby ko. Grabe ni mga bago na gini nga topic ba? Wala na ka na-update ay. Nagita kabaloan ng mga botangan ni. Mo ba? Binako ga sino ko. Mora to kay bay. Andrew, magod ka good. Wala na Mao galing. Ang mga rap ako na ibawang ka to, mga Banyo Queen. Michael V pa magugang buwan yung si Andrew E. Darling, stand. Bani mga alam ta to sa Manila. Nasimulan na natin ating Dear BBS. Ito na ba ating letter for today? Ba, nasa tingnan lang. Ang programang ito ay Perfect, rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagi-ahak upay akinindughan ko ano lili ako maskama Oh yeah, come on. sa may inutan. gidalita sa wala igungan Sa may nusudan daw, inuna. ibiyaan There. Mingaon yun mo ani ba? Oh. Malay mo ba si Madonggan nga sa lang istasyon eh. Pinagkadunggan, magod daw na nato before pa lang. Ida tong effects ginaawa. Ano nila? Nihang Effort. Nihang may galang. Dear. Modulated art singer. There. Dear Dear. BBEs. Dare or choose? Dear BBEs. Patay. Mao lang. Kay. Dear BBS. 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 CBN. Mayong gabi ninyo, Lurch. Sa iyong tulo ba? Bisa, may Ay. Mayong gabi, Lurch. Like it. Gubak na. Sorry, we're having problems with your video. Yeah. Maybe our video is like cutting off. Me too. Mine too. Ako di ay si Rene. Oh, really? Di kay common nga Pero ko siya pangalan. apeledo. Si apelido. Isa man. Rene. Ay. Wala ka pa sana sa joking committee ha. Ato sa Last na to, last na to. Please, ito balik ka. Ayun na Apelido ni Rene Riquistas. Ay, okay. At pang digulang ya kay siya alaga. Sorry. Last na Ikaw, bitaw to ko nga nga joke. din. Last na to nga adlib ha. Hindi na siya mag-joke, di. Sa Yes, Wala na yung adlib ha kay Samod nagkalawsi na. Yes, bossing. Wala na nanan, bossing. Wala na on air magod 4 months na. Bro, ni taya na ta. Taya na. Medyo taya na. Abi na. Sabi na, hinay man. Itago lang ko ninyo sa pangalang si Rene. Hide my name, ha? Actually, bulag ko sa akong asawa. Ug na ako'y duha ka anak. Abida. Oh my goodness. Og ang akong duha ka anak nabilin sa ako ang mga ka-BBS kay ang akong manggong asawa sa makaliwang bahay na. Aba. Unsa kag si Digong mo inahimong tigbasa sa letter? Try daw. Ako magkaka-intriga. Itago ko ni maklaro ni kitsa may tangin na here Ano, butan yung pangalan Pwede. ni tarungan na sila do.
Rene, itago lang ko ninyo sa pangalang si Rene. Saya pangalan ni. Pwedis dabaw ni Pusilon ng pangalan. Itago lang ko ninyo sa pangalang si Rene. Mga kabibiis. Bulag ko sa akong asawa. And we have 2 kids. Isoday ko si Digo mo basa kay magmaanta. Okay, tamahuman. Tapusin natin ito. Sabong haba dito. Natapol may gala. Natapulan si Digong may gala. Wala nang gitawas. May sa malipay sa programa mga gala. May sa nalipay sa programa. Wala sa malipay. Na ako'y doon ka anak. Huwag tungod kay ang akong asawa ni Adto man sa laing hulmahan. Nahuslaon man nahusluan man sa laing muhon. So nahulog pag yung karon nga akong doon ka anak dali nabilin sa ko Yay. So nahulog nga inatay ko karon. Yay. Inahan, tatay. O gatod man, kailangan ko mamugas para mabuhi ni akong mga duha ka anak. Muna nanimpad. Oy, taga Cebu, YL. Taga Cebu, Taga Cebu. Busa nanimpad. Nanimpad yung Riz Cagayan de Oro para manalbaho. O gibili na ako kang mama nga akong duha ka bata. Siyempre, wa mo lang kaila diring itag trabaho. Before pa ni sa COVID, itag trabaho, tapos pagkitag trabaho, nangita na yung boarding house. Yay. Sa tila na lang, kung barog lay istoryahan, ay kanya kung barog yun, perte. Paborito kay ko sa mga bayot sa among barangay. Yeah. Oh my God. Suki kay ko 150. Flag ceremony di ay. Taason masag ko, ingon ganila nga mura pang model na niya akong lawas. Wapo kaya. Ay, perte. Say, di ba kita mo sukol por sa mga kwan, ay tinoyo din lang gingon din nga snowbear lagi di katapat. Pawalas load snowbear. Candy? Medyo lood daw, snowbear, paslakan like snowbear. Pabugnaw ba? Pabugnaw sa baba. Pawalas sa kabuhi. Parang medyo mental and lint. Na. Oh my gosh. Pero siyempre, narbaho ko. Sa akong pagtanarbaho, sa tulad anay lang, so sa akong sweldo, perting gamaya. Yay. Bawasan pa sa akong renta sa balay. Renta sa boarding house. Boarding house. Kaon pa. Pliti. Ayay. Akong sweldo, murag Coca-Cola. Usahay sakto. Usahay sakto. Usahay zero. Muna akong sweldo, murag Coca-Cola. Zero. Usahay sakto. Pwede. O kahay zero. Wapo. Pasar to sa joke. Yun na yun. Maganda. Bago yun. O gang may lain choice kundili lisod sa mangitag trabaho. Agwanta na lang mo ng rakit-rakit usahay. Tindog-tindog din mas may divisorya na. Shhh, ano na. Sit na yun. Ano. Anton na ako'y naila nga medyo idaran. Medyo matured na. Kung edad lay basihan, medyo matured na yun, layo ang diferensya. Pero ang barog, Mamma Mia, ulala. Wow. Freshness pagyapon. Hamis, may gala, hamis. Nanapoy nagtagalog? Oriental ka po na eh? Sorry. Ako nga asawa mong wala mong sa live na to na minaw. Supportive kayo ni siya po. Nasa Pikas na sa Pikas na minaw sa live. Siya din naka 7K ani day sa view sa Pikas. Nakulangan ta na pero na 47. Kulangan tag isa. Oo. Pero okay naman kay siya may mubayad sa load, di ta makapalag.
tao, kaya kayo na yun. Okay ra kayo na, Ay, kada. Spy so maganda na to siya. mamli. Spy maganda to siya. Ini Linggit. bigit Mao ang galing. nag-crown. O gaton man, dili na ko naila si Madam Rosalie. Alam, madam, legit. Si Madam Rosalie kung edad la istoryahan, medyo sa ko panggingon, medyo sakto naging edad. Pero kung tanaw ni mo ang barog, Mamma Mia, ulala. Limpiada. Huwag sa among pag-ila-ila, nag-shot-shot, paman miya to. Wala ka? Kadugayan, niingon man siya nga, na ako'y nabawaan nga place, nga lami ilang lumi. Hoy. Katol miya na ni Joe. Katol mi ni Joe na, asa ng lami ang lumi. Lumi? Kabalo ba ka Maria, asa ang pinakalami nga lumi dito? Kailangan ng alomi. So far ako ang na-taste is bagong lipunan. Yeah. Correct? Anza? Bagong Layo na sa lumi. pinakalami na. Sa bagong lipon? Ay. Layo na kayo na sa lumi. Layo ra kayo na. Asa di ay? Tabang ilang lumi ka, tabang way lami. Oh. Asa? Katong lumi nga mong gatuan ay sus. Lami kito nga lumi. Where? Yes. PM is the key. Mutuo na kita ni, mutuo na kita man. Justin, ipatilaw atong lumi nga lami. Expert din si Justin. Katong laot-laot kayo ang sabaw ani niya. Kana. Ug tuod man Dagdag gidala ta itlog ba? dito sa lugar nga lami ang lumi. Ug tuod man tinuod jud ay. Lami ang Lami lumi. Lami ang lumi. May galing pag abri na mo sa refrigerator na pa yung mga San Miguel. Dua-dua man na. May mga beer, na yung mga beer. Dua ka beer. Nagduwa kayo basig i-charge yun siya nga ay kabala ka kuha lang na sa ref. Ako na ibalang bayan. Yan. Medyo awkward lang ganay sa amin. Grabe nga lumihan kini ha. Grabe nga lumihan. Klaro ang mga putik-putik siya. Nailumihan. Nailumihan yan na yung mga sabi. Okay, aro man na maklaro ang singot Maria. Ako ninyo. Okay. Diyan man na. O sa among panag-istorya, sus, grabe si Madam. Medyo hilig yun eh. Ito na siya lumi kay lumi. Muna na yung meaning sa lumi? Lumi. Lumi. Lami. Pagkuman sa lumi, lumi. Siya man, lumi ta? Ay, say, lumi ba? Lumi. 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 Para makingyo ka, lumi. Lumi. Lami. Uy. Ano lugar? Lumi, uy. O sa pagsulti Maria? Pag-ingon sa lumi kay lo. Ano pag-ingon? Lain. Lumi, uy. Ayan. Mas okay pag si Maria na yung istorya, bro. Start sa Maria ka naman nagpinaka. Bro, nawalang signal, may brag Zumba. Nawalang signal. Ano? Ano na ba? Lumi, uy. Dapat na just like lumi, uy. Lain makagahi makay mo partner. Dapat lumi, uy. Di, makikapanungog-dungog naman. Kapanungog-dungog. Taong kay. Nag-suggest naman siya, si Rosalie, nag-suggest na, lumi, Uy, murag. Uy, my God. Ay, basta lagi. Mga herb, ka-BBS. Sa iyang edad, basta na kayong gigog abi na kong expert na ko ba? Wa ko magdahom nga mura ko naka-enkwentro gyapon og senior high. Wow. Grabe, tapos bro, maulaw ka kay Saba kay siya. Saba? Mga As in, lumi saba kayo. gipansa ko na kong comporter sa baba niya. Grabe nga lumihan. Ana siya bata. Okay, nakatulong daw siya atsal. Nga na daw siya sa makatulong ng atsal. Saba kayo. Yo! At sa cute. Sa diyang pagsuyop niya sa luming siya, sige pa. Sige pa. Suyo pa pang noodle sa lumi. Lumi. Ay, perte. Grabe yun. Abi ko bag idaran ni. Fighter, marika na
Ay, grabe. Basta Siya ng model sa Fighter 50. siguro sa isa ka oras lang murag nakatuluhan. Oh, grabe sa oras na insulto. Grabe, asara man itong bata-bata pa mi. Asa man mo itong 20 years old pa mi? Grabe mo gaping lang mga 5 minutes lang. Ginawa lang yun. Ginawa lang. Wala lang ba? Grabe Grabe balik ka. na po. Og tuod man, that was an amazing night. Lagi Grabe, aperti kayo. Ang nakalami pag dato, nang luya akong tuhod, nisulira pa akong mata, napagyo ko'y cash. Alam giro. Asa na sa number niya? Breadwinner. Ni ma'am. Ang iyang number kay 0917-333 Christmas tree. Merry Christmas. Og dili lang kao sa human ato na sige na lang may kita, sige kita. Sige gloomy, sige lo me. Nagsagunso na mi og sige gloomy. Grabe ang carbohydrates. Bahala din. Og ambot ba after 1 month nga sige gloomy. Sige lo me. So sige gloomy. Na in love na ko sa iya. Grabe din sa mga gana. Og tuon man, gidayag na ako ang akong gibati sa sabay hundo. Ay, love you. Ay, Merry Christmas. Merry Christmas. Pasko di ay. Naprolong yun ang kuan. May ilan ni mga na-feelings ang I love you kinaprolong. I love you. Oh, nireply po siya, I love you. I love you too. Ugot yung mga higala. Og nag-uyab yun may mga igala. Ay, Grabe perfect. ayaw pa nag-uyab ba? Ba't sila nag-uyab? Grabe, ayaw pa sila nag-uyab sa Sige Gloomy na. Dahil nga na, no? Nga getting to know each other lang ba? Oh. Kaning ato ang Yes. pagtiniraya, getting to know each other pa lang niya. Kaning atong pag-lo, mi. Og sa dihang ingon siya sa ako ang kabalo ka, di na kailangan magtrabaho. Lo. Pwede ra ka diri sa balay. Hawa na nimong boarding house. Ako na'y bahala sa imuha. Siyempre yung ganang nga barang inutil. Yun siya nga di ta ko niya patrabaho. Pero yun po ko nga di ko gusto may mong inutil. Yun siya nga, sige, pagtrabaho na lang para at least lugar nga nakay mapadala sa imong ginikanan. Tapos at least imong kwarta din na mo padulong sa mga renta kina nakasako diri. Ta nakalamian ning mag-uban ta anli na ta. Yan. Kalamian ang Uy, anli may gala ay siyempre may lain pa. Kang aang-angay mukhang amay gala. Oy kamo diya nga gapautog maminaw i-share po ni oy kamukha mo raman po. I-share po ni nga live. Share. Para mag-imagine dia. Grabe so kan. Nana daw sila team song daw. Mo ba? Ilang kanta oh. Kasi team song. Ilang team song daw ingat siyang kaon taglo mi. Kaon Lo. Kaon Kang taglumi. Kaon taglo. Kaon taglumi. Kaon taglo. Lo taglumi. Gana gwapo. Dapat mas nice. Ana ka ba sa jazz? Sige. Low. Wala to. Way nada to. Dili na ko. Last na to nga adli ba? Buka, oy. Og siyempre wa na ako masulti kang madam nga na ako'y mga anak ng dahan. So sa diyan ko sa kagabi ni ana, akong giamin sa iya nga nana ko'y anak. Primero wa sa motingog, iyang gihublot diretso, gisaka niya yung panty. Uy. Kasagara makalimahan man ta siya, kutor ba sa ikaduha, nawad lang siya gana. Ngato sa balkon niya akong giapas. Gitry na kong kuot iya ha, pero di na siya. Og
Og sa diyang akong gisulti siyang tanan nga mo'y naitabo ani-ani ana-ana nabulagan ko na ko'y anak tapos mo nang gatrabaho ko kay padala ko sa akong anak. Abi na ako maokin ang tanan kay pagkuot na ko ano man siya ni palag so ni continue na sad mi. Abi na nalamian siya kay nakatuluhan naman pud siya. Pagkaugma sa buntag iya kong gignan. Na kung gusto din niya, gusto na ako nga mapadayo ng among panag-uban. O di na ako may kaya na mo ko'y bagong motor pod. Ang iyang gusto pasagda na daw na akong anak, di na daw na ako na sustintuhan. O iuli daw na dapat sa iyang inahan. Kaya kana daw mga bata-an na dapat sa inahan daw ng iyang idara. Siyempre, I was shocked. Shocked? I was shocked. Nakon ko ba? Shoot. Kaya wala akong nakabalo kung unsa ba ni. Siyempre anak ba na ako na. Pero ang gusto niya nga ako gidong undangon na ang pagsuporta sa mga bata. Og matag gabi mo na among perminti lalisan. Naguba na ang among kuan kung sa una makalimahan siya wala kaduhan lang gyud isag to nga. Wa na gyud. Og mo perminti among issue balik-balik. Na in love na kay kuanin ni madam. Okay man siya pero nganong di magin niya masabtan nga ako maguning anak. This is my children. These are my children. This is my children. Are they my children? These are the children. These na. These are the children. Days, mom. 3 days, 4 days. Ako maguning mga anak. Ano na lang. Ang pangutana, bulagan ba nako si madam or dili? O nga naman? Unsa inyong mga advice? Laka. Bulagan ba si madam? O dili? Butang ako kuan. Oo o dili? Oo o di. Why? Explain in one half sheet of paper. Back to back palihog. Back to back. Please lang. Okay? Muna mga igala, please lang pakitubang. Akong gibutang sa kuan. Ini. Wala na. Narinig. Wait ha. Bulagan ba? Ipabutan din sa Hashtag comment bulagan ba? may gala. Ayan. Kauntaglo. Lumi. Lumi. Okay. Ara ako nang ibutang. Bigig. Dear BBS. Wala na. Go. Answer na, guys. Answer na guys. Bulagan ba si madam? Oo o dili o nga naman tubag. Bis lang makatubag mo diretso man dapat na bulagan. Palailangan-langan. Ang pinakanindot niya tubag may gala. Makadawag og 500 pesos nga GC sa Blue Energy. Perti kay may gala dagang salamat sa Blue Energy basig ka mo. Salamat. Kung magpatubil mo ha. Dito na mo sa Blue Energy kaysa matag 200 pesos ninyo sa mo ka raffle ticket para maka-chance mo og mga dawag og 1 million pesos. 1 million. Yahay ano eh. Sakay na. Sa ako 200 pesos. Kung gusto niyo madoble mong ganang bali 200 nga ticket, kailangan magkuhan ka Blue Rewards card ka. Card o. Oh, para Ano ba eh? Ba? Tagpila ka na ba? muna ipangutana nga lisod tabagon. At ang ninyo, sunod sumpay ning atong sugilanon. Sugilanon. Again. Ito na mo sa Blue Energy, pinakadool ninyo nga, pinakadool na to nga mga asa ka napig katubil ka sa garar, pa kung kay Uptown Manggo. Dini ko patag nga Blue Energy dapit sa kanang ano ni? Hardware? Jar ba? Aning hardware ba? City Hardware. Oh, diyan at City bang. Hardware. Di ako at bank kay Gcash magugo. Gamit man sila og kwan. Gcash og, siya.
Oo, tapos Napo sila sa Kauswagan. Actually, napo sila sa Kauswagan, mga igala. Yep. Napo diya Okay, okay. O siyempre, kanong taon, yata na ako ang code of the day. Para sa kay karong Domingo, iparapol na nato ang iPhone courtesy of Hello! Chada Telecom. Salamat, Chada Telecom. Chada Telecom, daghang salamat. Nga ha. Karong Sunday na ibuo lang nila katong last week na code nato. Hantod karon nato nga code, mga igala. Tapos ang mga sharers nato makatubag sa karong kuan Sunday kasi lang chance na raffle coupon o na chance makadawag og iPhone, mga igala. Birthday! Kalami, ano? Daghang salamat po sa atong First Valley Bank. Kung kamo na gusto pamalito ng mga truck pang negosyo ba, ang mga sakyanan elf, Correct. dump truck, pang agriculture, adto mo sa First Valley Bank, tabangan mo dito, dali ra kayo magpa-financing dito. Og namoy pang additional income para sa negosyo, adto mo sa First Valley Bank. Og nagpasalamat po din Dirtbag, mga igala, sa walay puas nga grabe nagka-increase ang mga customers. Salamat sa daghang salamat sa pagsalig sa Dirtbag, ha. Pag barato na kayo, bisag asa mo sa kagindiro, 25 pesos ra ang kuan. Ang kilo. Ang kilo. Tapos libre na Libre ang kuha. kuha. Pagbalik nimo nakaplansa na. Oh, apil pa na bandera. Pati wala apil. Wala na ba diya apil. Bosa, kontakan ato na mo sa Dirtbag, mga igala. Daghang salamat dahil sa Rescue Alcohol. Alright, barato ra kayo. Rescue Alcohol. O siyempre ang atong major sponsor also, ang Uy Masuy Fighter Wine. Salamat. Thank you so much. Alright, ayan na. Tala na to ilang mga tubag, be. Nako, puro Ingon din halos ni sa. Kwarpe. Ito ibang wala to mga tubag. may- Adana, ingon niya, unahon ako din niya, kung nakita partner, wala nang paligoy-ligoy pa, bulagi na. Si Aris Kurawa sa iyang lumi, ayha bulagi. Si Adele, oo, kay kana si Madam, tambal ra na siya sa imong kuan pagpagahi. Bahupas ng imong pagpagahi, naapaka na si Madam. Kung lami na jud kol unya wa pay tirahan bangagi na napunuan dia sa saging, anak will be anak forever good. Kung willing daw si Adele nga mo mo pa volunteer. Na daw nag-ingon nga blood is thicker than Lumi. Grabe yun. Nandito. Ang title ni karong gabi na Lumi good mangigal. Hello me, OMG. Ingon din ni Dem Swak si Her. Grabe pangalan, Grabe mga pangalan igala. mangigal. Dem Swak yun. Bulag kay kung ako po naa siya bata, ako amang dawaton. Kung dili niya madawat, mas dali pa magbulag na lang. Then siguro mag-move on na lang, then mangyatag lain nga willing dawaton ang tanan. Si Carl Cartagena, mangita na lang siya lain nga Madam, basin madawat na nga naa na siya anak. Lo. Kinsa na si Ito ni Carl, ipapangita rin lain daw nga Madam. si nga Carl na? pareha po. So may makomment din mo kami sa Miss Carl. Cartagena. Di, Carl Cartagena ni, dili ni si... Lay dito. Congrats. Nato siya kanina po. Arnold Taraya, kinahanglan nga bulagan ako si Lumi. Okay ra sa ako kay nagtrabaho ko si Dio para sa ako mga anak dili tingod sa Lumi. Salamat na lang sa pagsigop sa Lumi. At least nakatilaw sa Lomi. Di sa katalaw ka sa bola-bola sa akong lomi. Maylin Torigosa, bulagan jo dapat kay selfish kayo siya na pagkababay. Bulagan niya if love jud niya iyang mga anakins. If Lumi lang iyang gipangita dagan na dili lang siya Lumi, di lang siya lami og Lumi. Wow. Labi mga galang. Si Renz Suarez, prioritize your kids, bulagi ng lumi, dagan mas okay kaysa ana, dagan desserts, mapilian, og mas healthier pa. Healthier pa. Kung sharer ka or top fan ka ha, ikaw mo'y na chance makadaog ha. Sa payo ba ng mga gitubagan ni? Bulag iti tabi kay kung ako po nasa bata. Umana ba ni? Nabasa na ba ni? Yes. Si amo ni sa si DM Swak. Oh, Dem Swak. Kani kay Riza May partner, nabasa na ni? Wala pa. Bulagan Go. kay Waynada, kung love ka sa babae, ay i-love po dapat imuhang anak. Unya, dawat kaniya kung unsa ka, labi na nga naa kay anak.
Ay naman na si Carl Emerald Rans, naman na siya. Na ba siya? Akong Na ba may siya? istorya kang Miss Hamis Boss Bernie, move on. Hi, Carl! Hello dia Carl sa Hello, Dubai. Carl. Carl, whatever happens sa inyo ni Poppy, please, ang imong pasalubong utana dili ma-change. Wala, okay daw. Ha? Padayon na gyapon ang chocolate daw. Padayon na bagyapon? Na ba daw ta, di Oh, ba? Joe, alam mo ka balaka kay padayon pa gyapon ng chocolate. Ay, salamat. Morder man akong concern. Diya si Dubai, United Arab Emirates. Hi, Carl. Carl, we love you. Ingon pa ni Amor Tabike, bulagi kay way lami na nga lumi. Sa mukha na nga lumi. Ay. Kalami nga lumi mga gala. Okay. Ha? Prioritize your kids, bulagi ng lumi, dagan mas okay kaysa iya ha. So walay ni pabor mga tanan gyud gibulagan, gusto nila nga bulagan gyud mga gusto gala. Yeah, pero naay gusto nga mo ang ko na si Rachel Batuon damala siya. Ako na lang magtilaw sa lumi. Ay! Mao lagi na yung giingon may gala. Si Sheridan Anches, na siya giingon, pulihi ang lumi o Batchoy. basin na ganahan kag batchoy, no? Alang ya. Pwede. Pwede naman yan. Okay. Talain, my God. Batchoy? Okay. May sana ba ito batchoy? Kaya chicharon. Ah, Alam mo mga ingana sad na mga klase nga lumi may gala. Kasi mga alam yun ingana kay nakalami ana expert na. Oh. Tapos may nakinamo alaga sa kuan di na nimo og abhong na kay may nakinamo sa lawas. Gapang lotion na perminti, hamis na. Ano? Artihon ba? Artihon, kana. Tapos si, malamang naisakyan na herb. Panguko. Iparkin na imong motor niya, sakay na diri sa kuha. Ana. di ka maulan na nung Di ka mo na wala, ana tirada diskarte ana. Oh, di ba? Tapos galanti pag ginaar pagsulod sa mga kuan. Oh. O galanti na, order na di ay na sig Kaya kay kapoy man ang imong kadit bitaw nga kanang murag pit os mo kay medyo tipid man kay ka kani mahal man ni kani mahal. Oh. Sa kayo pag mahal kung sa imong gusto. Pag humana na mag-BH ka pag order na sobra idang kay mara na maka-BH ka. To. Ano ba nakamadala dito sa Dambala? Girlfriend in short. Di pre nang puro mo estudyante erp nga wala gi magbitbit daan og pagkaon sulod kay mahal ba dito sa rep. Tagpila na ba ron erp? Ano kay ano ka-update erp? Nag-Jollibee lagi mo pero nagdararbo ka nung kusar burger. Kung sa update ang bayad erp? Dili pila naman ang kuan soft drinks ron erp. So nagitag 30 man na 30 uniform na tagpila naman ron. Ang mga coke in can. 45 man siguro. Ha 45 na day. Mahala. Si Maria to i-update tagpila na ron Maria sa refrigerator ron. Ang cook in can? Inkan giri. Coke in Mga can. buwan na siguro. Last night, nagpahit ko sa Chams. Ay! Barato na chance. Pila sa chance? 38. 38. Halos times 2 man na sa sulod. Sa sulod pila man. Mahal na slumihan. Sa lumihan, mahal na. Times 2 na. Kung tagtayo. Times two So, mga nana nasa 70 di ay. Mahal na din, ano? Ano? Galanti ka na. Ang beer nito 150. Yo. Ang problema na kay mga nag-ingon sa akin. ang mga conversation lang ana herb ba ng mga idara herb, kasi mga topic kaya no? Mga business, mga ana sure na ba? Oh, siguro mga- kuha na. Mga investment. Na ba? So sa mga itong mga kuha na to, dili na mga pabibi ba? Kabalo ka, ganina bitaw sa school, ako'y classmate. Sa mukha eh. Ay, pabibi. Kaya may ani siguro, wala Kahit lang kung na love ni mo, misking pag naay anak, imo man ang mahinay-hinay og dawat, basta dili sinamok ang nagbuhat. Bisinay anak may gala. Ayaw nang lumi. Dito na lang ta sa quick chow. Ay, low budget ni si Clayton, no? Low budget niya. Batchoy kay Ilongga. Inot ka ha, inot ka. RM na lang sa ko sa ilang ladaw. Ladaw. Ano da? Lamig ka nilang Ladaw ba? Diya sa Kwan. Diya sa Gusa. Busa. Bulagi na si Lumi. I-try si Udong. Para makingikag. Udong. Nalami na makaigugma. Makahigog na. Kurawa og ayo ang Lumi. Butangan og itlog na kana.
butangan daw og itlog ay perti mga igala. Sige. Ito na lang kay wala man tay si sa to si ano, kang Pupi. Sige. Ato ning muna ni ako mga final na mga nakuha nga mga tubag be. Diyan lang ha. Sige, be. Sila na pa isa. Ay. Udong nga lami. So doon na. Okay. Kanang kuan ni. So ang atong nakuha nga mga kuan top fan nga nitubag. Si Riza May, si Ren Rayoon Pizarro Suarez, si Adel Maluloyon, si Dimswak Saki Seher, si Arnold Taya, si Maylin Torigosa, og si Rachel Batoon Damalan, og si Simjang. Okay. Diyan lang ako sa niibutang mga pangalan na nila may gala para mabutang nato sa raffle. Okay, go. Isend mo sa akin, Brother Burns. Ako ibutang sa chat sa Zoom. Alright. Okay. Kani si Amor Tabige. Ang kani para ni sa kuan na lang ni para ni sa load mga gala. Okay, ang atong madawgan para sa 500 nga GC ay You guys were there in the airport. wow, na nag-English speaking sa likod. Sorry, Ma'am guys. Gina. Good evening, Ma'am Gina. Ma'am Gina, madam. Mo ni tinuod nga madam. Uy, ayun. Asa naman na to ang kuan? Mga names. Nara. Para sa atong blue energy nga GC may gala. Ito lang ha. Wow. Adyo na sa tong chat na ako. Shout out sa nila ko si Sir Arlo Mabaw, des may Rustan, si Yol Espinosa sa Taguluan. Hi. Hello. Shout out sa intanan. May pag og happy birthday day si Kwan kabibiyas na to si Ma'am si Cheryl Makalaging. Oy, masakit sa puso ng profile pic. Sakit sa puso ng profile pic. Ito lang naman. Kung kamo makadaong og 1 million pesos, kunwari kamoy nabunutan. Kamoy nabunutan 1 million. Kung for example, dili dapat ipalit, kailangan mo mag-travel. Asa mo nga nasod o lugar mag-travel. O ngano. O nga na, pinaka-the best nga tubag mga igala. Larga. Kung kunwari kamo ang nakadaog og 1 million sa Blue Energy, tapos dili pwede dapat ipalit, kailangan inyong ibakasyon. Asa mo bakasyon o ngano man. Okay, larga tubag mga igala. But for the meantime, aniya muna ang kuhan, i-share, ay sorry. Share screen ko na. Screen share. Sunscreen? Ato sa mga kuhan atong mga winner. Para sa itong mga paload. Eto na Ayan na mga kaibigan. Hop, yaman ni popcorn. Wala pa. Eto na sila, guys. Ayan na. Load. Naro. Sa load natin. Tulo ka load, tag 30,000. Only. 30,000. Oy, kadyo lang, naibakante isa. I-delete na, naibakante isa. Ay, more din na ilan, no? Muna din na ilan. Muna siya yung kuan para fair and square and balance. Okay, sige. Yaw, no. Alright. Ready? First load nga 30,000 in your dreams. Yay. 30, wala sa meron bola sa meron dada wala ka suti numero 2 numero 3 nira bola ka suti oy nira numero 3 bola sa meron bola sa meron dada wala ka oy Adel Maluloyon. Congratulations. Ansa? Abala na siya asan niya. Depende asan niya loadan na. Sayang po ng 30,000 nga load. Hi Del, congrats Del. Second winner. Hop, doy dira sa meron bola sa meron dada wala ka suti numero 2 numero 3 meron bola sa meron bola sa meron oy dira oy dira sa pop para pizza naman tres oy dira. Arnold Taraya. 30 na sa. Arnold Taraya. O ang ikatulungan nakalawag sa 30,000 load in your dreams. Nai in your dreams. Go. Riza May. Sino si? Congratulations. Riza May. Riza May. Aperte.
Oh, kato mga winners, ay mo galimot i-PM ko ninyo sa ako ang Facebook page. Correct. I-PM ko ninyo sa Joe Romantico nga Facebook. Oy, si Pupi. Ay, para mabasa. Nakatulog daw si Pupi. At least nakamata pa ka, Pops. Wa pa sila nag-check out de. Papa, ambot lang ni Miss Hamis. Kasi na sila sa Lomihan. Ay, correct. Basig sa lumihan ni Padulong. Lumihan mga sila gala. karon. Oo, ulan pa ba? Eh, sakto na to. Sakto Uy, na to. what's up? Sana ako kumanghod din. Eh. Lodi. Ay, watch out. Oy, brother. Hindi joking ko. Ha? Si joking ko. Hindi ka. Hindi joking wa. Agay, nakarelate na may Gua gala. daw. Ay, joking wa. Siya, bigay. Oy, lodi kang Juan Rodel Rabanes, brand. Uy, Rods! Kamusta, Rod? Wow, friend sila. Ato na, sila kanila mga answer kung Ano yan na? Si Dante Pilapil Melendez, kung makadaog siya 1 million, moto ko sa New York para makita na ako akong mama. Oh, no, din is to New York, mama ni Don. Minom lagi din Si Isaiah Adana, kung ako makadaog og 1 million, magbakasyon jud ko sa Japan. Kay gusto na ko i-explore ang Japanese culture. Ay, same, Amor same. Rockwell Tabige, di siya ganan sa laing nasa. Diri lang siya. Siargao. Kay lami magpadagat then surfing. Alam mo feeling ako gana. Pwede. Lami ka ng feeling sa nang nara ka sa Siargao, brad. Nang bitong nagpalanay ra ka, sugba-sugba, ana sipo tapos wala ang problema. o tanali mo text mo nga, sir, mo netong haling karon 2 million lang ta karon. Okay. Sana ulba. Kasara. Ibo Nakasarap din ako, buhat kay Siargao? surf lang din. Surf. Wala pa. Wala pa. Ikaw, Surigao. partner. Surigao. Wala pa gaw. Sorry gaw. Oh, sorry. Alphonse de Chos Mikayabas, Brother Burn, 1 week round trip sa mga tourist spots sa Japan. Visit the Why museum nga anime fan here. Ay, mura ko nga akong anak. Sherdon Anches, North Korea, akong taparuson, si Kim Jong-un. Wow! Wow. Sa 1 million na. Sa 1 million may gala. Si, Gusto ko yung answer na yan. si Maylin Torigosa, California, kung asa kong parents para nakabakasyon ako, nakauban pa na ako akong family. Social man din. Kaya ako raman dyan nabilin sa Pilipinas. I miss you so Ang mga much. parents. Sosyal. So, mga... Mauwaw man sa data nila mga parents. Sila mga parents. Aris Manuel, dahil kaganan kung ako makadaw kung 1 million, gusto ko mo travel sa vegan, sa Palawan, sa Siargao, o sa Tanan Tiada, diri sa Pilipinas. Sarap. Very good. Si Sherdon at ko sa Hawaii. Si Ren Rayuon, Iceland, kaya gusto ko makita ang Aurora Borealis. Oh gosh, nice. Paris, para makita na ko akong Road to Forever. Aww. Si Clayton John Paul Lim, Amsterdam, Red Light District, hurot ang 1 million dito. Grabe mga gala. Nice. Lahira yun sila mga gala. Alright, Oga. Ang akong best answer para ani is, wait ha. Ako, si Ate Maylene. Uy, kalorita po. Anong Maylin? Ano ba? California? Ana sa katong ko asa ko ang parents para nakabakasyon na ko makauban panako akong family kay ako ra man gyud nabilin sa Philippines. Kasara. Social, uy. Sosyal. Ikaw, Arp, isa kay mong winner niya ni Arp. Pero ako man ang chairman of the board. Ang tiebreaker. Ato na ba? Ganasa ko ni Aris, oh. Makadaw try vegan, Palawan, Siargao, tanan diri sa Oh, kana ganahan ko atong local nga igas. Maganda rin, no? Vegan. Maganda rin yung vegan o Palawan, bro, no? At Siargao, maganda. Pwede ka mag-tour ba around Tibok Pilipinas? Ano man Alright. yan? Maganda. Tibok Maylin or Aris, ang winner is... Maylin Torigosa! California. Maylin Torigosa ang amadto sa California. Para makauban ng family at least lang. Yeah, thank you so much. Nakadaw ka og 500 GC nga pantubil sa Igasolina Blue sa aeroplano. Energy. Daghang salamat sa Blue Energy.
Salamat sa inyong pagpaminaw sa story. Kung kamo na po yung mga problema, kato walay binuang balagi PM ba gito sa share. kuha. Walay problema pwedeng na PM sa kuha mga gala. Ginausab lang namo ang pangalan o ginatwist lang namo gamay. Pero technically mora gina siya actually nga mga kuan problema o uban pa. Sa September atangin ninyo ang mga dagko pa namong mga sponsors. Sa September atangin ninyo, maganda yan, mga bagong balita yan ha. September atangin ninyo. Katong mga loyal na itong mga ka-BBS ay makabayad yun sa inyong mga igala. Kung wala pa mo, kung na mo Instagram, September. yes. Kung na mo Instagram, paki-follow Bernie Bitok 2. Akong Instagram, akong YouTube channel, Bitok Bitok University. O syempre, kung gusto ninyo may bawaan, kaya ang ato diyang code for today para sa iPhone, way lain, kundili ang Lumi! Hashtag Lumi! Ayan, next Sunday na! Kumpleto ang talan code para kamo ang manay chance makadawag og iPhone mga igala. Dagan salamat sa Chada Telecom. Ang Chada Telecom na magigaw mga barato nga iPhones nadia sa Veles at Bang Samog. So na po sila bago karon sa Malaybalay City. Diya sa may atbang sa BSU. Busa bisita naman sa Chada Telecom. Usaban pa mga model, bisita lang silang fan page sa Chada Telecom. Yes. Chada. Alright, and again, ang akong Spotify, kung gusto nyo maminaw sa uban akong wala mo kita sa unsay code, o paminawan ninyo sa Spotify. Pwede na. Spotify. Nanay Team Spotify. Na Spotify dito, i-search lang Bitok Bitok podcast. Bitok Bitok University Podcast. I-search lang ha. Dagan salamat. Yun. Yan. Alright. And syempre guys, follow me sa akong Facebook page, Instagram, and YouTube channel, TikTok. Search nyo ninyo Maria Filingeran. Uban-uban gyapon ta sa Maria Fest Squad community sa Facebook. And ako po dayon, i-follow ko ninyo sa akong mga social media, Facebook, Joe Romantico, Instagram, sa ako ang TikTok, o sa Facebook page din sa Bisaya Oy Clothing PH, o YouTube channel na ko, Joe Romantico. Salamat sa Nara, bisita ko, Nara. Alright. Dagan salamat guys. Kung sila mga naminaw sa podcast, dagan salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! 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 Happy Fiesta! Bye! Happy Fiesta!